Maabot sa 11,000 ka mga mag-uuma sa Bukirang Barangay sa Dagbayan, Sugbo ang sugod ng nakabatyak sa epekto sa El Nino phenomenon. Busa karon pa lang nangandam na sila kung mugrabe pa ang resulta sa katalagman sa kinaiyahan. Ano ang report? Naabtan sa GMA Regional TV Balitang Bisdak ang magtiayong sa kamay nga nagluyong sa similya sa Buwak Kamam sa gitikad nilang luna sa Buwakan sa Barangay Babag 1. Sa pagkaron, aduna pay kakuhaan nilang tubig nga ibisbis sa ilahang tanom apan nabantayan usab nila nga medyo ni gamay na tungod usab sa nasinati nga kainit sa panahon. Hinuon igo-igo pa kini nga ikabubo sa kasamtangan nila mga tanom nga himsog ug maayo pa ang pagbuswak sa mga buwak. Pamaagi nila nga adunay bag-ong itanom, aduna usay kamulo pang gabuak ug adunay hapit na ma-harvest aron dili mabakante ang ilang kita. Si Erlinda Hagkaban, dili malikayan nga mabalaka sa mahitabo sa ilang panginabuhian sa umahan tungod sa El Nino phenomenon. Busa nanawagan siya sa LGU nga mahatagan sila og kapunduhan og tubig. Sa pagkakaroon kay kuan kanang ang tubig namo kay maproblema nami kay ni kudlo naman siya. Ni kunhod na siya pero dili gyud kay ingon nga kunhod pero ni kuan na gyud siya. Dutay na lang ni hinay na iyang tubo. Bus, mga baril kanang mga kuan diha kanang abono, mga kuan diha mga gamit sa pagpananom namo. Bisan pa man og nakasinati ta ginagmay nga pag-uwan apan di matud pa ni kaigo nga makahupay sa kabalaka karon sa ato mga kaigsoonang mag-uuma dinhi sa Bukid Sanglit. Base sa ilahang kasinatian, maghatag yun og dakong epekto silang panginabuhian ang El Nino phenomenon. Matod ni Joey Baclayon, ang Cebu City agriculturist, nga dugay na nilang gipangandaman ang epekto sa El Nino. Gani aduna nay gahin nga moakapin sa 40 milyones pesos gikan sa disaster funds nga magasto sa mitigation program. Posible usab silang mo request og supplemental budget kung gikinahanglan. Kasamtangan usab sila nga nagpahigayon og rekorida ngadto sa 28 ka barangay sa bukid diin sentro sa produktong agrikultura. Medyo napila gyud ang init, no? But dili gyud sad totally nga affected ang atong source sa tubig. Medyo ang ulan lang, no? Ang ulan lang. When it comes to damages po as par sa ato ang assessment, no, sa atong karaban, wala pa man yun. Gipahibaw usab sa city agriculturist nga 11,000 ka mga registered farmers na apil kini sa insurance ugaling madanyos ang ilang pananom. Tambag usab ni Baclayon sa mga mag-uuma nga pilion kadto mga tanom nga mosukol sa init ug limitado ra usab ang itanom aron maigo ang tubig. Mausab kini ang gihimo karon sa pamilyang Sakamay ug ubang mga mag-uuma. Hangyo lang ginako tanan nga sa labi na gid sa atong kabukiran nga kung nauso man gid ran ko may man gid naman kita sa technology. So sayo na kung dili man gani nato maabot nato karon diha tungod sa itong kampanya mismo ang mag-uuma pwede ra gyud nato nga mo diretso sa opisina, no? I mean mo text or mo tawag sa opisina, especially kung nanagi sila yung mga nakita o mga naobserbahan nga issues, no? Mangayo siguro may pakitabang sa kuan ani sir kay ang among panginabuhi naa mangud diri pa sa pagpananom niya. Mangayo mi og tabang sad nga naam tay masupply nga tubig ba. Kauban si Godfrey Lian, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.